Atangi, libuan kataw ni salmot sa prosesyon nga Walk with Mary karong buntag. Mga sugbuanon na himong emosyonal sa pag-abot ni Pope Francis gahapon. Kini ug ubang balita sa mayong buntag, kapamilya. Mayong buntag, kapamilya, mayong buntag, kapamilya. Mga kapamilya, Pit Senyor, karong adlawng Biyernes, ang atong ebanghelyo nagsaysay may tungod sa usa ka tawo nga paralitiko nga giayo ni Jesus. Kining maong paralitiko gidayungan sa iyang upat ka mga higala ug gipaagi sa ibabaw sa atop aron patambalan nila kang Jesus kinsa gitapukan sa daghang mga tawo. Usahay mga kapamilya, ang pamaagi sa Ginoo nag-awhag kanato sa pagpaubos. Nga usahay kinahanglan nato ang grasya ug panabang sa ubang tawo para madangat nato ang himaya sa Ginoo. Magampo kita. O Dios sa among Ginoo, salamat sa mga tawo nga imong gihatag kanamo nga nanahimong instrumento sa tuburan sa imong kaayo. Himuha usab kami nga instrumento para sa uban aron mokaila pa ang imong kamanggiluluyon ngadto kanila nga nahay kalimtan. Hatagi kami sa kadasig nga moalagad sa uban nga dili namo tan-awon ang among kaugalingong kaayuhan. Kining tanan among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Alang sa pag-unong sa nasod, tibuok puwersa ang magtinabangay. ABS-CBN Central Visayas, nag-alagad sa Pilipino. Og nakatog nagyud kagabi si Pope Francis Rina Human sa iyang biyahe. Apostolic Nunciature sa iyang pag-abot kagahapon dinhi sa Pilipinas at 5:30 in the afternoon kagahapon nga niabot si Pope Francis gikan sa Sri Lanka. Gisakay siya sa Sri Lankan Airlines nga maoy official carrier sa Sri Lanka sa iyahang pag-abot dinhi sa Pilipinas. Gisuga dahil mao ni siya ang pagtugpa sa abyon dinha sa Villamor Air Base at about 5:30 in the afternoon kagahapong adlaw. Nagdanga-danga pa lang gani sa Villamor Air Base ang eroplano nga gisakyan ni Pope Francis, puwerte ng hugyaw sa mga nagpaabot kaniya. Usa sa mainumduman sa atong mga kapamilya TV kining paglili ni Pope Francis no sa bintana sa eroplano sa while nagtaxing pa ni siya sa ninha sa Villamor Air Base ug daghan kaayo ang isugat sa atong Santo Papa. Of course, unang isugat atong presidente, atong mga head of states, ang mga nagkalain-laing Monsignor ug ang mga kabataan mao ni ni ang Bisaya. first glimpse Rina sa pagtugpa na gyud sa Sri Lankan Air sa Villamor Air Base nga nilili si Pope Francis nun uban sa iyang kaning makatakod nga pahiyom nga sa iyahang para na ko rin na akong interpretation na lipay gyud kayo siya sa iyang pagkakita sa mga Pilipino nga nisugat kaniya o kani pagkanaog nga gilupad ang iyang sukito. Natakbunan niyang naong nga TV nga spontaneous sa kaayo nga nahitabo ang panghitabo. Tungod kay kusog kaayo ang huros sa hangin so paggawas ni Pope Francis sa pultahan sa eroplano gilupad dayon ang iyang sukito kani pagkanaog na niya din sa ubos. Si Presidente Noynoy Aquino ni sugat ni Pope Francis. Ang ako lang na-notice Rina, dihay close-up shot nga wa gyud ay makatugdon ang mga ngabil ni Pinoy sa mga kamot ni Pope Francis kay murag wa di siya gusto nga mahagkan ang iyang kamot di inaadin ha ang iyahang singsing. So niining higayuna mo ni ang pagbati ni Pinoy ngadto ni Pope Francis o kauban sa iyang interpreter kay di man siya lihiro kayo nga makasulti sa in English si Pope Francis. Niya muna TV after that muna tong gi-introduce na siya sa mga nakalain-lain nato nga cabinet members. Kani higayon na mao pa ni ang protocol ni
nga ni tindog sila sa ceremonial dies aron ipatugtog ang papal anthem ug ang Philippine National Anthem nga Lupang Hinirang. Tungod ini sa kakusog sa hangin ang Pellegrino ni Pope Francis kanang murag bib kanang inyo makita gilupad na siya sa hangin unya ni tabon sa iyang u. Og usa ka kuan kayo ni Rina, graceful o puno sa grasya nga kabuntagon karong adlaw mga kapamilya. Malipayon yun nga kabuntagon alang natong tanan at TV nga nihangop sa pag-abot sa Santo Papa dinhi sa nasod. That's right. So kumusta man mo amo mga kapamilya nga naa dinha sa inyong tagsa-tagsa ron ka mga Pinoy-anan antes sa bispera sa kapiyastahan ni Pope Francis karong adlaw kun ni Senyor Santo Niño karong adlaw. So mga panghinaot nga naamo sa kahimsog sa inyong panglawas bisan pa ni ining hulga sa panahon nga naana sa nagdanga-danga na sa Eastern Visayas kining hulga sa bagyo nga si Amang. Ang atong mga kapamilya at TV ni padangat sab sa ilang mga panghinaot, pangaliya ug kalipay sa pag-abot ni Pope Francis dinhi sa nasod. Maayo lang ang iyang biyahe paingon sa Palo o sa Tacloban. Mao man gyud iyang purpose ang Tacloban ug ang Palo ugma. So we have to pray for him, ba? Ipay ko kay si Pope Francis na diri kay lapit ay uban niya na mali na sa laing tinuan mo ni mauna. So karon kay Pope Francis more madasig sila pabalik the fold of the Catholic Church. Maayo jud na nangabot jud diri para mga tao na to diri ang mga himo dautan dili makahimo dautan jud tungod sa atong mga pagkita din nato example sa atong Santo Papa na abot diri sa Pilipinas. Samtang ugma na Sabrina gikatakda nga moabot si Pope Francis dinhi sa ato ang silingang probinsya sa Leyte nga nahiagom sa kabangis sa bagyong Yolanda. Final touches alang sa pag-abot ni Pope Francis sa Leyte nagmalampuson tungod sa pagbulig sa maayong panahon. Si Rico Lucena sa update. Dako kay nataba ang maayong panahon karong adlaw aron nga mas mahingpit pa ang mga pagpangandam alang diri sa lugar kung dili paygayon ang Santos nga misa. Imo makit-an kini mga quadrants kung diin matag parokya adunay naka-assign na mga quadrant. Dire-diretso sila nga maabot sa mao nga lugar unya inaana sab kaayo ka secure ang mga dapit. Adunay mga pulis nga pahimutang sa matag quadrant aron sa pagsiguro nga hapsay o nga malinawon ang mga tawo nga motambong sa mga Santos nga misa. Kining choir area kung di nimo makita ning daghan kaayo nga grupo sa mga tawo nga naglingkod o nangandam na sa ilang mga practices o mga pag-ensayo alang sa ilang kantahon sa Santos nga misa. Actually, a mix of English, Cebuano, Waray, Espanyol o Latin nga mga kanta ang giandam sa Archdiocese sa Palo alang sa Santos nga misa nga panguluhan ni Pope Francis. Ingon ini sab hanay na kaayo ang sound system, lakip na ang lugar alang sa media, makaingon ta nga gamay na lang ang kuwang o pipila ka oras gikan karon hingpit na nga maabot si Pope Francis diri sa Tacloban City kung diin matawag na tog usa ni ka maynong dayon kayong okasyon alang sa mga taga Tacloban. Tanang tawo nga naa diri nga motambong sa mga kalihukan ning tabang sa mga kalihukan ug guban pa aduna sila bit-bit na mga sugilanon sa ilang mga kasinatian ning pagpangandam sa paabot sa Santo Papa. Much more unya sa adlaw na nga ilan nang makit-an personal ang Santo Papa. Samtang sa airport sa Tacloban ato makit-an sa perting nindutan na kayo sa ilahang tugpahanan, itandi nimo sa mga adlaw nga naitabo ang bagyong Yolanda. So, tanang nga mga tao nga maabot dinhi, especially on that particular day, matawag na to aduna sila dili makalimtan nga experience gumikan kay usa sa manungdanon kaayo nga ilahang may mamat dinha unya si Pope Francis. Sugod karong adlaw nga Sabado, aduna nay lahi og espesyal na sugilanon kining tugpahanan sa Tacloban. Dili basta-bastang pasahero ang mutugpa dinhi, kundi ang Santo Papa mismo. Apan sagad na to maingon nga perfect na nga chance alang sa mga taga Leyte, mga taga Samar o Biliran na ilang mahimamat ang Santo Papa dinhi mismo sa ilang lugar. Apan ay baba mo adunay grupo day sa mga patanon nga dili sila musugad sa Santo Papa dinhi apan sila may moadto sa kauluhan. Actually mga grupo ni sa mga youth leaders gikan sa Naval Diocese. Unya niya sila dire nag-standby, nagpaabot sa ilahang flight alan
Mangutana ko si Muhang ano man nga padung man og Manila nga sa Tupapa padung man og Tacloban. Kuan kay chance man gud na siya namo kay do na may gihatag nga slot sa UFRA Philippines para makig-audience sa papa nga do sa UST niya. Usa mi sa mga napili niya tagano og chance so gigrab na mo. So para sa inyo ha, mas nindot dito kay mas up close mo with the Pope. Wala pa pud may kaibaho og mas close ba didto pero ngadto lagid mi ar makangadto pud mi diha ng Santo Tomas. Mas lahi ba ang feel nga puro mga batan-on mo nga tuwa dito nga mohimamat sa Santo Papa? Mga inana gyud exciting kay mga batan-on unya do na mapuko na iba mga religious leaders nga moadto dito makig-audience pod. So karon sa may mga pagpangandam yung gihimo sa inyong grupo in terms sa inyong nabamoy mga special nga gipangda whatsoever? Mga t-shirts o kuan sa among may Pope sa Francis. Napahimo ba mo ini? T-shirt, nagdakog paypay. Okay. Para kay ingon man nga ang TV nga magdakon og paypay, magdag imnon ng tubig. Okay. So kay, ato na i-open yung t-shirt. Sige daw, i-open na yung t-shirt. Dito ni sa Naval gi-print. Ipa-print gid yung tuyo. There you go. Okay. Ang likod? Wala, Franciscan nyo. Biliran. Biliran. Biliran region. Wala ba mo'y gift para kang Pope? Wala ba mo'y special nga ihatag sa iya? Your presence. Among presence ug ang prayers. Okay. Wala ba mo'y suwat just in case? Wala pa nya pa maghimo. Maghimo mong suwat para sa Pope. So karon lahi ang feeling nga padung mo mobiyahe nga usa ka sa Papa iyong ihimamat. Lahi jud kaay nga excited mi kaay nga makita sa kang Papa. Wa bay kakapoy nga ma-feel basin ani? Wala kay kuan man mi nga makihimamat sa Pope. Mo lang. So managlahi nga mga sugilanon, mga kapamilya, sa mga tao nga adunay higayon nga mahimamat si Pope Francis sa personal. Matawag nato kini mga tawhana adunay nagidaghan nga sugilanon karon nga pa nila mahimamat ang Santo Papa, much more siguro kung ilan nang makit-an ang Santo Papa up close and personal. Mobalik pa ang mayong buntag kapamilya. Puno sa grasya karong adlaw mga kapamilya tungod kay gawas sa luwas nga pag-abot sa Santo Papa karong adlaw. Ante sa bispera sa kapiyastahan ni Senyor Santo Niño, gipahigayon sab ang penitential walk with Mary isip pagpangandam alang sa traslasyon karong taud-taud. Ang traslasyon mao ni ang pagbalhin o ang pagduaw sa mahal nga Birhen Maria, ang imahen sa Birhen sa Guadalupe nga mao'y patron sa Sugbo ug sa imahe ni Senyor Santo Niño nganha sa simbahan sa St. Joseph the Worker sa Dakbayan sa Mandaue. Alang sa usa ka gabii nga panag-uban sa Sagrada Familia. Tuaron sa Basilica Minore del Santo Niño si Junray Nadella. Junray? Salamat o kumain po tag. Vilma, ito mo nakita nato na naginain na o panggawa sa mga tao nangandam na tagadaron alang sa traslasyon. Dito sa may Pilgrim Center, Vilma, makita nato niirog na ang karo nga giluanan sa Virgen sa Guadalupe. Kaganina, nakagawas na ang karo nga giluanan ni Senyor Santo Niño. Mo ni sitwasyon garo dinhi nagkaway-kaway ang mga tao nga mopagikan sa Birhen sa Guadalupe o ni Senyor Santo Niño alang sa traslasyon nga musunod karong taon-taon. Ang kapulisan mi banabana gikan sa 20 ngadto sa 30,000 ka mga tao ang nitambong sa Santos nga misa nga gipagayon alas 5:30 ang takna kaganina pinagi kang Reverend Father Joe Montesilio ug ubang kapariang Agostino kinsa nagsaulog sa ilang 450 ka tuig nga presensya dinhi sa Pilipinas. Ang inyo nakita karon mga tao kanang nanambong sa misa kaganina, nagpabilin sila ang nimutangan, nagbitbit gyapon sa imahen ni Senyor Santo Niño, dunay gamay, dunay dako, dunay say kinadak-an nga to ang nakita kaganina, wa pa ni sila matarog, padayon nagkaway-kaway, padayon nga nag-awit, samtang ito sa gawas, makita nato nga nigawas na ang karo nga giluanan ni Senyor Santo Niño, o padong na sang gawas, ang karo nga giluanan
ni Birhen Maria o Birhen sa Guadalupe nga mao karoy sentro alang sa tuang praslasyon nga musunod untop alas 7 karong buntag nga muagi sa daan MJ Quinco mula o sa MC Briones ngadto na sa parokya ni San Jose sa siyudad sa Mandaue. Balikan na to ang gipaygayon nga prosesyon kaganina. Ang Walk with Mary kaganina ang sayo sa buntag dito ni nagsugod sa simbahan sa Guadalupe o gikan sa simbahan sa Guadalupe ang prosesyon mitadlas ni sa daan grama iliko sa may Imbilis diretso na sa may Fuente Osmeña Rotunda sa makadyot ni Honong ni din tuas nga to ang libuan ka mga tao nga nagpaabot sa Birhen alang sa penitential walk padung sa Basilika. Ang kapulisan kaganina mi banabana sa 48,000 ngadto sa 50,000 ka mga tao ang nikuyog sa nisgutan nga prosesyon nga nisangko dinhi sa Basilika. Ang nisgutang prosesyon giabagan sa daghan kayong mga pulis, barangay tanod, BIN ug uban pang mga volunteers nga naa kanunay nagtan-aw sa mga tao nga dili maproblema kung kahusay kalinawan ang atong hisgutan. Diasad ang mga ambulansya sa palibot sa hisgutan nga prosesyon sa Birhen sa Guadalupe. Balik diri karon sa akong nahimutangan sa Basilika del Santo Niño. Sama sa inyo ang gipahibaw kaganina daghan sa tang nakita dinhi nga mga nisimba nakasulob sila og t-shirt may sipra may naong sa Santo Papa. Ang pamilyang Cuevas, gikan pa ni sa Alegria, diya sa ko ang kilid. Makita nato si Rexter, si Errol, si Lutno, si Clarice. Oros na kasulob kini sila og I love Pope Francis. Errol, kung makita mo ni Pope, kung sa'yo mo ang gustong isulti? Akong isulti og una kay thank you kayo nga niani ka sa Pilipinas tapos I thank you also for thank you sa sayang pag-giving us chance nga makakita niya sa personal. Alright. I love Pope Francis. No? Muna yung mga sipra sa t-shirt din alang sa pamilyang Cuevas, gikan pa sa Alegria. Ang pamilyang Cuevas ay may kompleto yun sa siyam kaadlaw nga novena nga natapos sa karong adlaw. O sa may gipetisyon ba sa pamilyang Cuevas? Petition. Good health, of course, for all the members of the family. Onya peace for the whole world. Dahaging salamat, pamilyang Cuevas. Kung nakabantay mo, dili lang sila dito sa unahan to asay nakasunob ganto og mga t-shirt sa Santo Papa sanglit di sa digaglimod kita nga mga Subuanon og ang mga tao nga niya karon nagapundog sa Subo mo sa ulog sa iyang kapistahan ni Senyor Santo Niño gihidlaw sa nga makita personal ang Santo Papa. Vilma. And welcome sa tanan sa atong Mga kapamilya human sa Malampuson nga pag-abot ni Pope Francis dinhi sa nasod kagahapong adlaw, ang ato ang mga kapamilya sab sa ato ang silingang probinsya sa Leyte naghinam-hinam na sa paghangop ni Pope Francis nga moabot ugmang adlaw. Ang mga Yolanda survivor nalipay sab nga gahinan ni Pope Francis ug oras ang pagbisita sa mass grave nga namahimutang kilid sa cathedral dinha sa Palo. Niabot na sab ang mga bulanon nga makasaw ni Pope Francis sa pagkaon didto sa Palo. Unsa bay pagpangandam ug unsa bay gibati karon sa mga taga Leyte nga pipila ka oras na lang ug moabot na si Pope Francis aron pagbisita kanila. To aron sa Leyte atong kapamilya nga si Jaworski Alipon. Jawo. Maupay nga aga Vilma, sakto kapipila ka oras na asa di pa ang dikata pagbisita ni Pope Francis dinhi sa Leyte. Taas na kayo ang excitement level sa ato mga kapamilya dinhi, labi na katong mga pilgrims nga sa yugyud nga niabot dinhi, nagpabook na daan ug ato mga kapamilya nga mga Yolanda survivors dinhi sa particularly sa Dakbayan sa Tacloban ug sa lungsod sa Palo. Ilabi na katong mga kapamilya nato nga dunay mga kabanay nga wag makalingkawas sa to sa pagsusukuso ni bagyong Yolanda ug namatay atol sa bagyo. Kay ugma sa kataas itinerary ni Pope Francis, usa sa mga dapit
nga iyang bisitahon kining mass grave kilid sa Metropolitan Cathedral sa lungsod sa Palo. Kini ang iyang last stop. So ang uwahing dapit sa di pa siya hingpit nga manamilit dinhi sa Leyte, iyaning atuan aron dito muhad og pag-ampo alang sa atong mga kapamilya nga nitaliwan atod sa pagkuso-kuso ni bagyong Yolanda. Gihangop ni sa atong mga Yolanda survivors dinhi, especially na katong mga nahabiling mga kabanay sa mga namatay nga mga Yolanda survivor kay ilang nakita nga gihatagan gyud og bili ni Pope Francis kini mga nitaliwan nga mga kapamilya nato. Kini mass grave kilid sa Palo Cathedral, doon na ni mga 300 ka mga patayng lawas nga diha una gilubong, although a lot of them are still unidentified or makaingon ta nga wala pa gyud hingpit nga identity kay gihuwat pa ang resulta sa DNA matching together with kini ilang mga kabanay apan na masaligon ang mga Yolanda survivor dinhi nga mahatagan og bili sa Santo Papa kining iyang pag-ampo nga iyang ihad ugma. It will help them at least ease the pain nga ilang gibati hangtod karon kapin usa ka tuig na human sa bagyong Yolanda pan naara gyapon ang sakit nga ilang gibati kay it's very hard for them nga limtan yun ang nahitabo kaniadto, especially nga wa na ang ilang mga mahal sa kinabuhi. Vilma. Jaworski, unsa ilahang pagpangandam nga gihimo karon og allowed ba sila nga mo sudong sa Santo Papa sa iyang pagbisita unya sa mass grave? Well, despite this, Vilma, there's still a implementation of a very strict security. No? Although, makaingon ta nga, kini mga Yolanda survivors, they're invited. Everyone else man, even ang mga walk-in guests, posible good nga maka-obserbar o makasaksi sa pagbisita ni Santo Papa sa mass grave, of course. But there is a certain there's a certain area kung diin sila pumahimo nga makastay, although they can still take a glimpse of Santo Papa, but what we know here is that naagihapon to mga PSG and everyone else nga magbantay sa security. So at least until the end, until sa uhing stop niya, masiguro gihapon nga hapsay ang pagpahigayon sa seguridad din ni Vilma. Daghang salamat, Jaworski Alipon. Mga kapamilya, di sab matukib ang kalipay nga gibati sa mga Subuanon nga nakakita sa pag-abot ni Pope Francis sa nasod kahapon. Nga na siya. Expected ako nga coming gid siya Cebu. Murag mafeel na ako ang presence niya gyud ba watas Manila. Pagkita na ako gaan kay akong lawas. Nya lipay kaay ko murag kanang naay mo kuan ka kung lawas. Kanang murag kanang naay ni ana. Samtang ang mga dancing inmates sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center kung CPDRC nihangup sab sa pag-apod sa Santo Papa ug nisayaw sa ilang giandam nga Pope Francis dance nga gikalipay sab sa mga nisaksi sa ilang pasundayag. Si Jun Ray Nadella sa report. Mauni ang makapanglimbaw sa malihibong nga presentasyon sa mga piniriso sa CPDRC. Sa choreography palang daan, why di makahinuk sa mensahe nga daa sa maong sayo. Gikan sa pagsugod, hangtod sa pagkapo sa folk dance, wa matarog sa ilahang nahimutangan ang mga bisita nga ni saksi sa presentasyon. Alang sa magtiayon nga taga North Carolina nga sila si Luke ug Sarah, bawno nila ang ilahang nasaksihan ngadto sa Amerika. It was wonderful. It was more than I imagined or expected. It was excellent all around. The finish with the dedication to the Pope and the Michael Jackson numbers, the peace sign, the crucifix was great. The boxing, start to finish, it was one of the best performances I've seen. Alang sa 67 anyos nga piniriso nga si Alberto, niapil siya sa sayaw uban ang paghangyo sa Santo Papa nga tabangan siya nga makagawas sa bilangguan. Kasunod, iyang gitubang sud na sa 14 ka tuig. Samtang magkaedad, mutumaw na sab ang daghang sakit sa lawas.
sama sa pagsakit sa kabukugan ug mga lutahan. Aron malikayan kini, mas maayo nga kanunayon ang pag-ehersisyo aron makapadayon sa inadlaw-adlaw nga gimbuhaton. Inumsab sa mga supplement nga abunda sa xanthone sama sa mangosteen extract. Ang xanthone dunay antioxidant properties nga muhupay sa mga sakit ug mohatag kalagsik sa kalawasan. Nag-try po ako ng best ko na gawin po tong activities na gusto ko po kasabay po nung pag-inom ng Garcinia Mangostana capsule. Karong buntag sa News Patrol. Mga Sugboanon nahimong emosyonal sa pag-abot ni Pope Francis sa nasod kahapon. Andam ng tanan alang sa fluvial procession ugma human sa malampusong dry run kahapon. Traslasyon ni Senyor Santo Niño ipahigayon karong buntag. Og tinunan sa Cebu Normal University, kampiyon sa Sinulog Idol 2015. Medical team gikan sa Perpetual Soccer Hospital ni abot na sa Dakbayan sa Tacloban uban sa mga pilgrim nga motambong sa Santos nga misa ni Pope Francis ugma. Nasa linya sa telepono si Karin Asutilia. Karin? Vilma, kahapon alas 5 sa buntag nakadungan nato ang medical team gikan sa Perpetual Soccer ug mga pilgrim gikan sa Dakbayan sa Mandawi paingon dinhi sa Ormoc ug atong nasayran gikan sa medical team sa Perpetual Soccer nga sila gid ay mismo ang gi-appoint sa CBCP nga maoy moatiman sa Santo Papa ug sa entourage ni Santo Papa atol sa iyahang misa dinhi sa Tacloban City. 74 sila kabuok, 30 ka mga doktor ug ang sobraan na mga nurse na nga moas nila pag-atiman sa mga bisita sa Santo Papa. Ingon man ang general public nga mo-attend unya sa misa ni Pope Francis. Matod ni Dr. Cicelito Semporios nga mo'y ka-general surgeon nga nag-lead sa team sa Perpetual Succor, na sila gi-muntar nga mini ICU o mini operating room tungod kay sa upat ka mga institution, medical institution na na-assign sa Tacloban City Airport. Sila lang ang gitugutan nga magkapahigayon og operation or operating procedure kung may mga mahitabo man galing nga kakulian atol sa pagbisita sa Santo Papa. Unya gihimangnuan daan sa doktor nga sagad gyud nga mahiaguman nga mga kit sa mga mo-attend og mga ingon ini nga classes activities nga daghan kaayong mga tao unya buwad sa init mo ang dehydration, heat stroke o possible gani ka ng mga nanisakit daan nga asma mo atake na nila hinungdan nga matod sa doktor kinahanglan ang damon gyud ang kaugalingon physically and of course spiritually. And then ang mga pilgrim Vilma nga ato ang nakauban sab sakay sa barko paingon sa Ormoc paya Ormoc man ang ilang giagian. Nagdana gyud sila sa ilahang kaugalingan nga higdaanan tungod kay gipahimangnuan na daan sa simbahan nga di gyud sila pwede nga mupalayo sa venue tungod kay posibleng di niya sila makasud tungod sa kaistrikto sa gipahigayon nga security measures sa mga areas na sa moduaw sa Santo Papa. So nagdana sila daan sa ilahang mga sleeping mats, ilahang mga comforters, ang uban nagdana gani sa ilahang mga pack na daan nga mga pagbaon nga ready to eat na gani nila kay in case lang di gud sila makaroy-laroy sa mga lugar nga naay mga kan-anan. Daghang salamat Karin Asutilia. Emosyonal ang mga Subuanon ug ang pipila ka survivor sa bagyong Yolanda nga niya na sa Subo nagpuyo sa pag-abot ni Pope Francis sa nasod. Mga kampana sa mga simbahan sa Subo gipabagting sa pag-abot sa Santo Papa. Si Jude Torres sa report. Dungan nga gipabagting ang kampana sa mga simbahan dinhi sa Sugbo. Dihang nitugpa sa Villamor Air Base ang eroplano nga gisakyan ni Pope Francis gahapon. Pagpakita sa mainitong pagsugat sa mga Sugboanon sa pag-abot sa Santo Papa sa nasod. Kilid sa Cebu Metropolitan Cathedral, gipahimutang ang widescreen sa live streaming sa pag-abot ni Pope Francis. Usa sa mga nagpaabot ni Pope Francis
sinang Rhea, nga usa ka survivor sa bagyong Yolanda didto sa Leyte. Matagkita niya sa hulagway ni Pope Francis sa screen. Mukaway siya kaniya ug nakahilak sa kalipay. Di ko kaka-explain good, basta na-feel lang nako mga naragod siya nako diri. Ang na-diagnose nga may toxic goiter nga sinang Susan, sulubsab ang I Love You Pope Francis nga t-shirt. Nang hinaot, nga iampo siya sa Santo Papa sa iyang sakit. Pasalamat jud ko nga naa ang Santo Papa, nagpasabot nga naa jud ang Ginoo para nako. Gipang hinaot nga sa pagbisita ni Pope Francis sa nasod, mapalig-on pa ang pagtuo ug pagsalig sa katawhang Pilipinhon ngadto sa labong makagagahom. Jude Torres, ABS-CBN News. Tinunan sa AB English sa Cebu Normal University ang proklamar nga Grand Champion gabi sa Sinulog Idol 2015. Nakahilak sa kalipay sa iyang kadaugan si Casey Dilao. Nakadawat siyag 30,000 pesos ug trophy. First runner-up si Joel Lim Tatamura ug second runner-up si Charlie Sumalinog. Nihadog kanta ang mga kanhi mananaog sa Sinulog Idol Season 1 to 5. Gipalupad sab ang mga pink nga balloons agig tribute ngadto sa namatay nga first runner-up sa Sinulog Idol 2014 nga si Sheila May Bukog nga nadasmagan og sakyanan sa niaging tuig. Alang sa mga past episodes sa Maayong Buntag Kapamilya, log on sa I1 TV sa dugang mga balita sa abs-cbnnews.com. Mubalik pa ang Maayong Buntag Kapamilya. Mga kapamilya, karon ang gabi ang concert sa Ultimate Multimedia Star nga si Tony Gonzaga, ang Celestine Part 2. Anhan ay pagayon sa Waterfront Hotel and Casino Lahog alas 8 sa gabi. Special guests silang Alex Gonzaga, Zian Lim ug ang Subuanon nga si Richard Yap. Mapalit ang tickets sa Waterfront Lobby o sa SM Magayala Customer Service Counters. Tungod kay Bisperas, antes sa Bisperas naman sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. O mga kapamilya, atong panginaot alang sa usa ka malampuson ug malinawon nga kasaulugan sa kapistahan ni Senyor Santo Niño ug sa malampuson sab nga pagbisita ni Pope Francis dinhi sa nasod hangtod pa siya sa Domingo ug sa Lunes mobalik na siya. Alang sa mga kalambuan na TV sa Sinulo ug sa pag-abot ni Pope Francis, tutok lang mo sa ABS-CBN ug sa DYAB alang sa mga updates. Mga kapamilya, sunod semana pohon kita gihapoy magkita ug magsaw dinhi sa inyong kinaham nga kasaw matag buntag ang Maayong Buntag Kapamilya.